So, mayong buntag ka na itong tanan na nasa tay maghisgutan mga kaigsunan, may tungod kini sa simbahan or templo sa Diyos mga kaigsunan. Sa basahon na to kini sa Buhat City 48 hantod sa 51. Ayan na. Apan ang labing halangdong Diyos wala magpuyo sa mga balay nga tinukod sa mga tao. Kay sumala sa gingon sa mga propeta. Ang langit mao ang akong trono, nagingon ang Ginoo. Ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa mang matanga sa balay nga imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Sa 50, dili ba ako man ang nagbuhat niining tanan? 51, pagkagahi ninyong ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa minsay sa Dios, sama ra gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo ang kanunay ang Espiritu Santo, no? Mga kaigsunan, ang iyang ipasabot, wala magpuyo ang Dios sa balay nga tinukod og tao mga kaigsunan. Kanabang balay nga simbahan ba? Wala siya magpuyo diha. Asa man siya nagpuyo? Nagpuyo siya sa imong kasing-kasing mga kaigsunan. Kamo ang templo sa Dios, no? Mo bitaw nang dili sa katapusan sa 50 nga gisupak ninyo perminti ang Espiritu Santo, no? Ngano gisupak man ninyo perminti ang Espiritu Santo? Ngano? Ikuha man mo mga istoryang dautan ngadto sa laing tao, gisulod ninyo sa inyong kasing-kasing. Mo nang ang Ginoo dili siya makapuyo sa imong kasing-kasing kay nagkuha kag laing pagtulunan nga mga daotang istorya, daotang pinulungan ngadto sa uban ug gipasuod nimo sa imong kasing-kasing. Mo nang ang Dios dili siya kapahulay nimo, no? Wala di siya makapahulay tungod kay imong gisupak yung mga maayong butang dapat nimong dawaton. Nidawat hinuon ka sa mga daotang mga pinistoryahan, daotang mga libakira. Muna yang ipasabot niini mga kaigsunan, no? Dili siya makapahuway ang atong makagagahaw mga kaigsunan tungod kay sa atong kasing-kasing nanulod ang mga daotang espiritu, no? Kinahanglan siya matanggal na mga kaigsunan, no? Og ubo sa mga kaigsunan, laintang bersikulo atong basahon dito sa Mateo 1 Timoteo 3:15. Mao ni ang gisulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy nagtudlo kanimo kun unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan nga buhi nga Dios. Ang haligi ug ang sukuranan sa kamatuoran. Unsa daw na mga kaigsunan? Dili ni simbahan nga kanang balay nga tinukod og tawo mga kaigsunan ha. Kundi ikaw ang simbahan gibot pasabot niya ni, no? Akong balikon. Apan kon malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi. Pagkinabuhi ha, mulihok ka. Mulihik nga simbahan. Nga buhi nga simbahan ang gibot pasabot dinhi. Dili siya tinukod og tawo mga kaigsunan. Kanimo kung unsaon magkakinabuhi diha sa balay sa Dios. Ang bot pasabot kita ang balay sa Dios, na? Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Bot sabot kita ang buhi nga Dios mga kaigsunan. Balay sa buhi nga Dios. O ang haligi o ang sukuranan sa kamatuoran, no? Wala siya. Ang Dios mga kaigsunan nagtukod siya og sukuranan. Katong giingon katong gigamit pirmi sa mga iglesia ni Kristo mga kaigsunan. Ang gipasabot ato nga iglesia, dili siya iglesia kanang balay, kundi iglesia nga katauhan ang ipasabot ato, no? Kay kanimo Pedro
tukuron ko ang akong iglesia. Kanimo Pedro sa sulod sa kasing-kasing sa tao ni Pedro. Og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kay si kahulugan sa Pedro is bato, no? Bato ang kahulugan sa Pedro. Nga kanang iglesia nga gisgutan dia mao kita simbahan, kita ang simbahan nga gisgutan dia. Dili siya balay, no? Mo nang ningon ang Ginoo nato, mga kaigsunan, nga ang itugot nimo dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Bot pa sabot sa desisyon sa usa ka tawo o desisyon ni Apostol Pedro. Kung tugot siya si Pedro, kung mutugot si Pedro nga sige, paghimo mong balay. Kanang balay nga hinimo og tawo, walay problema kung mutugot si Pedro. O ako mutugot ko nga, sige, pwede ka maghimo niya na. Parehatong ingon ni Apostol Pablo. O sige, nisugot sad si Apostol Pablo nga magtukod kag mga balay. Nisugot sad siya, ningon sad siya nga, sige, pwede mo tukod niya na. Tukod mo gurame, mga plata, mga balong-balong, pwede mo tukod na, pero magbantay siya sa iyang tukuron. Kay sulayan siya sa kalayo kung masunog ba kini o dili, no? Magbantay siya kung sa iyang pagtukod niini. Kay sulayan siya sa kalayo. Kung saan siya pagsulay sa kalayo, doon na yun sa katao nga makiglalis niya. Kung silaob ang iyang kasing-kasing, tungod makigbisog o makig-away siya, pildi siya. Muna siya gibot pasabot ka nang magbantay ka. Kung dili ba ka mo silaob, dili ba magdilaab ang imong kasing-kasing sama sa kalayo. Muna yung gipasabot mga kiksunan. Muna mga kiksunan, ako lang ipasabot din nga. Ang simbahan, dili balay ha, kundi kita mga kiksunan ang simbahan. Nga buhi nga simbahan sa Dios mga kaigsunan. Og diharataman nato putlon tong pasabot mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong tanan.